Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Oy, kat-kat. Apo? Lola? Gano ka man? Aryo. Nagalantaw sa ako na cellphone. Baw, nga daw permi nagatawag sa imo si Lolo Puloy Lahaw? Ha? Ay, kukukwan? Aba, daw, Ay, apo. Hindi ka magpaminsar sa nga mo sina. Kaya nga away ko ya plano nga ibaylo si Miloy ko. matuod ka, Lola? Oo. Palangga ko ya si Miloy. Hindi ko ya kay Puloy Friends lang kami na iya nga dua. Ano? Oo. Kaya kung hindi makatawag sa akon si Miloy, siya permi ang nagatawag kag nagakumport sa akon. Aba, aba, sige na kumparar mo na si Lolo Puloy kag si Lolo Miloy la, ha? Wala man apo Pero, Ano la? do, Daw may kinalain. oo. Doon nanutaran ko nga maswit si Puloy sa kay Miloy. Aba, Kag abe mo, kada tawag ni Puloy sa akon, ginakantahan niya ko. tuod? Oo. Permi niya ko ginakantahan. Kaghambal na gani, nga away kaya ginakantahan ni Miloy mo haw. Kung palangga mo yung tao, kantahan mo na. Eba. Pero Lola, dapat tandaan mo gid. Nga palangga ka gini Lolo Miloy. Bisan na to siya sa ila pero permi siya nagatawag sa imo. Oo. Nagatawag siya sa akon para mangayo sang budget nga pangkinahanglanon niya. Hindi bala, amo na siya halin sang una. Kagin palangga mo siya. Nga subong. Apo, gusto ko nga mabatyagan ang matuod-tuod nga pagpalangga. Anong bot mo silingon, Lola? Ha? Uy, hala, Eliyong, hari ka man dagali. Ay, hala. Lola. Pag lula-lula mo gani ha, magulang ka pa gani bra sa akon 2 ka tuig. Oy, anong kinahanglan mo, Marie Kareng? Wala. Naglabay lang ko kay nakita na ka di abe. Sino ginapangita mo, haw? Ginapangita ko abe nga po ko nga si Aring bala. Si Inday Areng? Oo. Hala. Pasigin taba na to siyang manong baboy? Ay, hindi niya matabo Eliyong. Nga aman, haw? Ibig na mula na yung apo ko, pero hindi mo na yung madali-dali. Di mayugin. Kay tutom siyang klase siyang bata. Oo, eskwela na yung mayo. Kita mo lang niya siyang unang ligoy. Nang dalahig ka pa, ikaw lang yung ligoy sa eskwelahan. Oh, ano ina? Naga-drawing ko, Abe, walang tawa ko ba siyang drawing mo? Uy, doay man di siyang may nakasulat. Uy man di siyang drawing. Ano ang drawing mo, Ilyong? Nga doay man ko di siya may nakita. Blanco maning papel. Karbaw na da kag hilamon. Karbaw kag hilamon. Di, way naman ding hilamon. Siyempre, gingkaon na siyang karbaw.
pwede ng karbaw. Ate, siyempre, kay way na hilamon, naghalin na dae. Wala dito ginayang imo Ilyong. Pero kabati ka na marikaring siyang balita. Ano naman kabalita na? Isa kuno ka bangkay o kung patay ang nakapalagyo sa sementeryo. Kag suno sa otoridad, hindi gid siya kuno magpadakop nga buhi. Migo toy. Ano na migo na inoy? Bili, bagay ko bala sa mga kano mo. Ha? Nga ahaw? Kaya ang ila bala mga bata, aw. Ano? Duha pa lang katuig, pero sagad-sagad na mag-English. Oo, manoy no. Pero, kay balo ka balaga. Kung sila ya, sagad na mag-English. Oo. Duwa pa lang katuig. Oo. Pero, hindi man na sila kay balo mag-Ilonggo. Pero hambal nila ko migo toy. Ang sagad ko na mag-English ang mga Bisaya or mga Cebuano bala. Ha? Nga haw? Nga sagad mag-English ang Cebuana kag Cebuano haw? Ariyo pamati bala. Maayo god. Uno. Ari pa o, tao man. Pagkaon pod. Ay. Bili ba? Hello. Uy, hala. May naglabay ng estudyante, ho. Oo. Accounting student na sa kununoy. Ay gali. Giskwila na siya gali accounting. Oo. Migtoy, Ha? anong kinalain sang counting kag accounting? Daw pariyo laman na amigo noy. Ang accounting kag counting. May kinalain ginaya. Ha? Anong kinalain, noy? Ang counting, amo niyo, 1, 2, 3, 4, 5. Ang accounting ya. Amo niyo, 1, 2, 3. Ti, baskog i. Balib ka na? Oo ikaw na i. Nga. Pero, hambal ko no nila, noy. Lain na gid ko no ang mga kabataan, subong. Lain na? Oo, lain na kuno ang mga kabataan, subong kaysa mga kabataan sang una. Lain naman, gid. Nga ano yaw? Teka yung kabataan sa una, ya, tigulang na subong. Loloy Hoy, mas kubado, nga nagadali-dali kagid. may balita ko bala sa imo. Breaking news ni. Aba, ano yung nga balita? Abi sugiri ko. Loloy, may gira ko na subong. Siyang nagligad pa na mas kubado. Nakibot lang nga biya ko Loloy nga nagagira na sila yaman. Ay, amo gani mas kubado. Mga sawa pa ko gani, pro. Mga sawa ka palo. Tigulang ka naman. Ay way man na ginabasihan sa edad kung nagapalanggaanay ka mo. Ang pamangkot na lo, kung palangga mo siya, O palangga ko man siya. palangga yaman ka. Ambot. Puloy. Gabi na nanawag ka pa sa akon. Ay, kaya nahiglaw ko sa imo siya. Ay, abaw ka dami sa imo ba? Nahiglaw ka gud sa akon? Pero di mo pa ang boyfriend ko ba? Ay, ang boyfriend mo si Milay? Oo. Naglaka na siya bala nagatawag sa akon. Subong, busy siya kuno. Ah, Pero may,
Isang gamot silingon siyang. Ano? Hindi ka na importante siya basi. Tuod. Di hambal sa akon, paranggal ako kuno, basta tagaan ko lang sa isang pangkinanglanon nito sa ila. Aba, okay, makon mo na. May kabaylo ulit siyang. Oo, gani. Loy, sinamian ko gani sa imo, kay kaswit sa imo, taludan mo naman ko kagina, 50. Naaway ka pa ng asawa, Loy, how kay kaswit man gali sa imo? At yun, wala pa siyang babae na napatikit niya sa akong kurasyon. Sabong ka na. Kung siguro kung wala lang ko boyfriend, tambot lang. At yun, napabili na siyang boyfriend. Hindi siya ngayon. Hindi ka man kumakasal na diwa. Hindi ka pa kamaagaw, ah. Ay, hindi naman. Ako siling mo siyang pamatanoon ba kami? Kung ginagawa naman ng babae, may tabis manuin. Kasi sabihin ako patras na kami na tigulang. Ang tigulang mo na amoy ginagawan. At may the old manuin. Nagustuhan mo bala ang imo nabatian? Mag-comment lang sa video nga ini. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati. Dili sa Nice Yaga Channel.